Hello guys, karon pala mobalik tag bike ron and for this content is magbike taron. Karon guys, magbike taron sa magsaysay na ratong bike ya. Mag-ready na taron sa atong suoton kay gikan pag eskwelahan. Nabani ko ninyo, let's go. Taron guys, dito taon magsaysay ron sa ratong bike ta. Pasensya rin ko sa akong mga content dahil kay panagsara yung mga content pero salamat din sa support na ako. Tara balik na yung sayo, let's go. Sa diri na partner ko sa Bangkay City dahil kay padong napuguan ng Plaza. Yan nagpa-chill na panulos tusong ba para ino gwapo pag hindi na gwapo inaanak mo dun na. Pero labutin ako diri dahil na nag-igo na po ko nagminting nga di size diya 17. Kaya Las Bagers naman yung Kuya Maninoy na tamang chimpo lang nagbubapo ra jud nya sabay tulak ilasbag naman inaanak mo jud nang naong nga murag lasbag murag nagkaga nga kina padayon lang tayo guys support guys salamat pre sa support na ko diyan nya nagpaminti na putag 40 diri 41 to 4 grabe na pud na oy kusga jud is Maninoy American oy salamat pre sa nagpahulog sa Will City ilang GM shout out dela Benz ug Cambrai Bride o sa tanan mga supporters na shout out sa inyo. Yan, nakita na pong ruta dire, tambay-tambay lang dito kadiyot. Na relax na tamay minte niya. Hinay na po dire kay murag Las Bagers na. Abot abot ko sa akong ruta dahil nagainan ako